Grabing basura nga nagpasad sa sapa sa Mahiga sa utlanan sa Mandaue ug Cebu City. Gihipos kaganina apan tungod sa kadaghan ini, naglisod ang mga volunteers paglimpyo sa dapit. Si Nico Sereno sa report. Sa yupa kaganihang kadlawon gisugda na ang clean up ning bahin sa Mahiga Creek. Mao kini ang sapa nga nag-uwang sa barangay Subang Dako, Mandaue City ug barangay Mabolo, Cebu City. Nabantayan ang hilabihan kadaghan nga basura sa miaging mga adlaw. Mao nga gilusad ang pagpanglimpyo ug paghipo sa basura pagtinabangay sa duha ka dakbayan. Ang taga Cebu City midala og mga volunteers sa Basura Mo Sardinas Ko program aron maoy muubog sa sapa. Sa ilang pag-volunteer, hulipan sila sa dakbayan ug mga dilata nga sardinas. Mano-mano ang paghipo sa basura aron masulod sa mga basket ug malod sa garbage truck. Okay, makita nimo mga sinakuman nga kining mga styrofoam. So kaon jud ni kananan jud ni siya. So mo ni dapat nato nga mao lagi ni akong ihangyo pohon sa sisendro ni Ma'am Nida Cabrera na ato jud ning pakuanan diri kanang gikan sa panagdait. Sagad sa nahipos, mga plastic bottles ug mga styrofoam. May mga patay nga hayop sab nga gipanglabay sa sapa. Nang hinaot si Luardo nga di gyud unta magpasagad og labay ang mga tao sa ilang basura. Labi na nga kini ang nakitang hinungdan sa halapad nga pagbaha kun kusog kaayo ang uwan. Katong last time nga ang kini siya ni ana na ang basura ni ari na sa babaw sa kalsada. Oo. So mao to katong pag 20 katong pag New Year, after sa New Year ni ari na ta akong gitanaw. So mao gini atong nakita. So kinahanglan gyud gilimpyohan. Sa kinatibukan, moabot sa tulo ka truckload sa basura ang nahipos sa clean up activity sa Mandaue ug Cebu City. Nico Sereno, Balitang Bisdak.